Tumong lamang sa distribution sa solar lights o solar-powered blinkers na maabagan ang pagnabigar sa mga mananagat padulong sa laod, ilabi na sa mga kadlawon o sa mga mananagat nga magabian sa dagat. Kini aron malayo sa peligro ang ilahang biyahe nga makabangga og dagkong gapnod ug mabanggaan og dagkong panagatan, ilabi na og barko. Benepisyaryo niini ang mga mananagat sa Barangay Talomo proper nga mismong si Barangay Captain Alexis Villarente ang nagpasalamat sa padayon nga tabang sa ilahang barangay. Kay iyahang hinumduman nga midunar sab ang party list og ambulansya para sa barangay. Sumala ni Villarente, ibalik yun sa iyahang barangay ang grupo ni Representative Harold Duterte na dili sama sa ubang party list nga magpakita lang panahon sa eleksyon. Na-conceptualize ang lighting initiative alang sa mga mananagat pinaagi sa suporta ni Congressman Paulo Duterte. Magamit sab ang solar lights aron makadaginot sa bayranon sa kuryente ang mga yanong mananagat sa Barangay Talomo proper. Tang Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!